Usa ka sugo nga pamalandungon nato mga igsuon nga daghan kaayo karon ang nagsulti o nagpamatuod o nagwali nga sa ebanghelyo nga dili na daw kuno makaluwas ang pagbautismo sa tubig. Basta kuno motuo lang ka og dawaton nimo si Jesus, mao kuno to ang diha kuno ka maluwas. So ang ilang buot pasabot nga ang bautismo dili na daw kalakip sa kaluwasan. Igsoon sultihan ta ka. Ang Juan 3:5 nagsulti din ha nga gawas ko ng tao iga panganak sa tubig ug sa espiritu, dili gyud siya makasulod sa gingharian sa langit. Mismo si Jesus nagsulti ni ana nga kung dili ka mabautismohan sa tubig, dili ka mabautismohan sa pangalan ni Jesus sa tubig, o dili ka makadawat sa balang espiritu, dili gud ka makasulod sa gingharian sa langit. So sayop nang nagsulti o dili na sakto ang nagsulti nga dili na daw gikinahanglan ang bautismo. Sayop na siya maigsuon. Kung dili gikinahanglan ang pagtuo, pagpabautismo sa pangalan ni Jesus, pagdawat sa balang Espiritu Santo, gikinahanglan na sa atong kaluwasan o ang pagkinabuhi sa pagkabalaan. Mao na siya ang gikinahanglan ni Jesus para ta makaabot dito sa langit nga iyang gitagana sa ato. Alay ko ng Ginoo.